Ang empowered women dili lang limitado sa kababayan nga dunay kagawasan kun dili alang sa tanan bisan kadtong anaaluyo sa rihas nga putaw. Nagpabiling gawas nun ang ilang positibong panglantaw sa ilang kaugmaon o sa ilang pamilya. Atong sayran ang kaagi sa giinganlan og Rihas Tres Marias sa CPDRC. Pinaagi nining kwento ng Pilipino. Ako si Era Ancahas, 30 years old, from Liloan, and then naagat ko og himuan ni to make use of my time here para sa kanang dili masayang akong mga oras nga gigahinadre makahimo kog mga resourceful nga mga buluhaton nga dili sad ko para di ko maglaay, makalimot ko sa akong mga problema. As pastime sad nako para ma-inspire nako ang uban nga para makaana sad ang mga tao nga ang kanideng piniriso dili lang sila ingon nga kanang mga bad image sila, nasad sila di ay kanang nasad sila mahimo nga mga nindot nga mga butang. Nakabalo ko ni cross stage when I was in high school, 4th year high school. Kinaman ni sa mo subject sa THA. Dito ko nakatuon ni Sir Den. Pag-abot ako diri din, giila man gi-introduce ang cross stage mga murag na kuan ko nadasig ko ba mo ni decide ko nga mobuhat ko ani diri. Akong cross stage is kuan siya about ni sa father sunset. So ang iyang amahan, kuyog ang iyang anak sa na sila sa dagat, nagkuan sila sa padung na sa adlaw. Ako ni-relate sa akong family nga when kung makalayan ako puhon, siguro makauban sa nako akong anak, abong matanaw ang sunset sa puhon makalaya ko. Ako message ako mga kids, so ako happy na ko mulaya, then excited na kayo ko makakita ninyo, makauban mo. So, pagbanding mi, paabot lang mo, happy na mo gawa si mama. Ako di ay si Rosemary Gaviola, 31 years old, taga Consolacion. Hindi ko mauwaw nga priso mi, kay bisag priso mi, dili mi pareha ng uban hunahuna ng uban nga piniriso mga mauwaw na dili tungod kay proud sa mi sa mga priso nga nasad mi nakamawan ng unaan ni diri. Akong gihimo karon mao ni si Senior Santo Niño pero wala pa ni siya nahuman kay tungod kay lain siya color lisod kayo kanon pero makaya ra gihapon ni siya. Mao ni akong gikuan og kusog, mao ni akong gipili kay bata pa ko mao ginamon diboto. Senior Santo Niño. Maghimo ko ani, ako lang gikuan nga dili ko magsiguan sa akong anak kay magunahon ako sa anak. Ako na lang gikuan ni Senior Santo Niño nga mawagtang ang akong kamingaw nila. Inigawas na ako ang akong himuon. Ang pagkuan ginako sa akong mga anak kay 5 years na ko wala kakuan nila. Ug pasalamat sa ko ni Senior Santo Niño. Ako si Liberty Obregon, taga Cordoba, Cebu. Almost 3 years na ko dali. Okay ra ko makita kong naong sa TV. Pero bisag na abi diri di may angay maulaw kan tanan tao ra ta masayop. Kiniyang tulips flower. As I relate my life, a colorful flower. What I mean I want kuan nga puhon. Ang malaya ko ma-colorful na akong life. Dili na ingon nga kuan. Black and white. Black and white. Color na. Nalingaw ko, wala nang ko batiag laay diri, masigunahon na sa kong pamilya. Dagan ang adlaw nga mawala ang oras ba. Buntag antod hapon buhaton ni nako ana. Mawala lang ang oras. Makapuyon ako, matulog na lang ko kagabi. Ugma, lain na pud. Para nako murag dali ra kay nga adlaw. Ang oras, ang adlaw dali ra kayo para nako. Dili na ko magunahon sa akong pilat pa kog tuig diri maghantod nga kuan nga ako ang kaso. Wala ko mag-uol. Pasalamat ko nga na gitagaan miglingaw sa mong busyo nga inani. Di maburyong nga among utok ba nga naami diri sa sulod. Magunahon nami sa mong pamilya bisag wa mi dalaw. Okay ra.